Nagkatawag ko sa itong mga higala nga mga dili katoliko nga kung diin na basta isguta na ganig mahal nga Birheng Maria Rosario, halos mag-wild na lang yun na sila tanan. Ang mga komento, kung sa kuan pa ba murag makita niyo mo ba nga why kakusog-kusog ang gitawag og mga argumento. Kada bagong Santos nga Rosario, ang kanamong etymology niya sa word nga rosarum or rosario, Rosa and Rio, refer na sa mahal nga Birhen o kang Kristo. So kana pagpadayag ka na sa pagtuong Katoliko nga ang Kristo ug ang mahal nga Birhen dili gyud na magbuwag. Unya kun atong nabantayan or inyong nabantayan sa pag-ampo sa Santos nga Rosario, naa dinha kanunay starring ang mahal nga Birheng Maria ug ang Ginoong Hesukristo. Syempre, first, himon gyud ang profession of faith mo nang naikredo. Then human ana ang tawag ining unang pag-ampo pagsimba sa Ginoong Dios mao ning pag-ampo sa Paternoster or the Lord's Prayer. Then na ay 3 Hail Marys in honor sa Santissima Trinidad. Pagkahuman na himayaon na pud ang Ginoong Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Then after ana, mo na dayon tong gitawag og mga misteryo sa kasakit, sa tawag ining kalipay ug sa kining himaya. So kining maong mga misteryo puro na nakasulat sa balaang kasulatan tanan. Kay mao man kana ang kinabuhi mga panghitabo sa Ginoong Hesukristo ug sa mahal nga Birheng Maria sa ilang gitawag og panahon. Apil pagani ang napay mga portion ginagmay nga mga portions nga naapil ang mga apostol katong pagsaka sa mahal nga Birheng katong pagkunsad sa balang espiritu ngadto sa gitawag og mga apostoles. So buti pasabot kung mag-ampo ta sa Santos nga Rosario, tablaray nagbasa tag Biblia. Kaysa di mag-ampo ta ato ang ginapamalandungan ang mga nanghitabo ni Ginoong Jesucristo sa iyang pagluwas kanato. Muna every prayer nato maghimo tag meditation kung unsa ang kanang kaluoy gugma ni Kristo nga gihatag diya sa iyang gitawag iglesia. Nya pinaagi sa iyang pag-antos, pinaagi sa iyang kamatayon, yun naluwas ta. Pagkahuman ang maong pagkabanhaw, pagpadayag ka na nga naghatag ka na itong paglaom nga diha sa pag-ampo atong gilauman na kining ato ang lawas puhon ug mamatay ta. Mamatayan magyud ta. Dili magyud mahitabo nga mabuhi ta forever. Puhon ug mamatay ta. Mabanhaw kining lawas sa uban sa Ginoong Hesukristo. So ang tanan nga naa dinha sa Santos nga Rosario nakasulat ng tanan sa Biblia, gikan sa Credo, gikan sa Paternoster or Our Father, gikan sa Maghimaya ka Maria, gikan anang tawag ining Gloria Patri, halos tanan nakasulat na sa balaang kasulatan. Muna siya maglibog kining mga migo nato nga mga dili katoliko, sige ingon nga Biblia nga to ang tawag anang basis. Unya magampo ang mga katoliko nga Santos nga Rosario nga ang tanang ginalitok naaman na sa balaang kasulatan, masuko. Sa ginaa aning utok mga tawana. Pagkabalingagan na lang og tawag ining maon. Man ato hinumduman kanunay mga sir ug mga mama, basta magampo tag Santos nga Rosario, samara nga nagkutlo ta or nagbasa ta og tawag ini nga Biblia. Og atong gipamalandungan ang mga panghitabo ni anang maong panahon sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo alang kanato. Kana mga sulpot, kalaban man na sa Rosario, kalaban na ni Kristo sa mahal nga Birhen, mo ng mga suko gid sa labas sa isgutan na kana. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangalang pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.